and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Maayo kay migawas ka. Hoy! Dili ikaw mo ako gigawas, hoy! For your information, Unsa? magwag og tunod aron ipapriso ka tungod sa imong kasabukan. Nayabag ka na bayuta ka? Wow pa! Pero hapit na, tungod sa imong kalingisig, ipapriso tagyog ka! Hoy! Ako ba'y nawag tangag anak unya ako pa imong ipapreso? Wa ka mabuang! Ha! Tinuod gyud ang akong duda nga mga mangingilad mo! Hoy! Timani na imong gisulti, ho? Timon igro. Imo sa may gipasangin lang nga mangingilad, ha? Pasakot ka bitaw sa taas, aron imo gyud maklaro nga wala mo taguan imong anak. Di masab ka, be. O kung sa pamayon niya mga wa sa inyo, ako unya yung pasanginlan! Ay! Why mawawahon sa amo, Rosing? Kay mga pobre ni! Unya, nganong manawag ka magtanod? Ha? Aron ipapreso ko? Ah. Ha? Ngano? Nga naman rin ka man sa singgit-singgit, ha? Imo pa mingsang pitog, hoy! Saman, ha? Wa mi mga ngon? Di ko gusto mo sampit sa inyong mga pangaan kay naglagot ko. Ay! Kami di ay! Wa maglagot ni mo! Ay! Ay! Ang ano ba nga? Dito ba'y magkunimo? Ay! Manawag na kong tanod! Hoy! Hoy! Hoy, bayat! Ha? Samot! Ha? Samot! Samot Bayo. kami ko butagad di mo! Ha? Malabay magkagbato sa mambay. Wayo ng mga daming daan. Mas maayo ng may mga tanod na aron iniglabay mo bato. Taysa. Wa sikop ka na yun! Taysa. Usay, taysa. Magsulti una. Ta, ayaw una pagbiya pa niyo. Dili. Sulti una. Ta! Oo. Kana ay lang ko kuhita. Ay lang gunitin akong balibo. Kana Ay, ba? pagsiba. Kana ba tarong nga hita, ha? Hain lagi ang akong anak. Karon tarungon ta sa kagtubag. Nganong kami may imong presyo ron nga wa man mi in town mahibaw. Hain man ang imong pag-umangkon. Ay! Ha, di na sub kakalitok nga yan. Hain lagi siya! Milakaw. May nasayod ka ay. Nga, dili kay ikaw rin nahingawa sa pagkawa karon sa pagpauli karon ni Jay. Lababas dayan. Busok ayaw gyud pasangiling ako pagumangkon, ha? Tighawakan ta karon. Ha, kay hangtod siya nagdagit pod. May na lang nakaikyas da. Unsa? O sige, buhat sa kong amahan. Ngano ako maimo pangutanon? Si pangutan akong giunsa ko niya sa pagbunog. Tingali bagahe ka sa iyang gusto. Ngalipayon ka? Mani gusto ipabuhat ni Papa ni mo? Pe! Jay! Si Aro, wa pagikadutlis ka matuuran nga wa ko'y gusto nimo. Wa ko'y gusto nimo! Huh. Kumaudi ka sakitan? Kumaudi ka muhilak? Tao ko, Jay! Tao ka man di ay. Kano dili mo dawaton ang kamatuoran. Nga dili tanan nga imong magustuhan, maimo. Tao ka man ka. Ngano dili ka man mubatig ka uwaw sa paggukod sa lalaki nga way gusto nimo bisag gamay. Tungod kay tao ko! O dili ko mahimumpungan ang bulong sa kong pagbati ka magbalipayon o bali mo. Jay, maluoy ka. Nagluhod ako sa imong atubangan. Aron pangayoon ang kalipay nga akong kipaabot. Bisa ka sa lang. Bisa ka sa lang. Kung nagtuo ka maluoy ko tungod sa imong gibuhat nga pagluhod, nasayop ka. May pagmugawas ka din eh. Gawas! Kung mao ka na, dili ka na makonsensya nga makita din si Butsoy. Ngano giamong maman ang usa ka bata nga way kalibutan sa inyong gibuhat? Ngano himuman ninyo siyang kasagkapan sa kaugalimong kalipay? Ha? Musamot lang ako kasilag ni mo, ina! Ug musamot sa bagong tinguha sa paghurot sa imong pamilya. Kung magpadayon ka sa pagbalibad sa kalipay nga akong gipaabot, di ka di mo! Boy, pagkinyo lang kong patyon! Ayaw pa, mugos! Unsa na hitabo? Wa, Gikan kas kwarto na tong Jay. Unya, namuha ka ng imong mga mata. E patuhuon ko nimong way na hitabo.
Iya ka na sang gipagkawawan. Wa lagi. May gisugo ka na ko. Aron dadon din ka manghurang igsuon na to, Jay. Ayaw. Huwag ka na mahimo. Tuwa na nga akong gisugo. Oh, Mga 2 ka oras, mubalik sila din eh. Ug dana ang giingon ninyong butsoy. mahimo pabalikon mang imong gisugo pa. Wa na higayon, wena. Nagkalakaw na sila. Kadiyot sagod. Dili pa mauman ay atong sapot. Hosto si Jay. Way labot si Butsoy. Wa siya kalibutan kung nganong buhaton siya kasagkapan aron maangkon ko ang kalipay nga akong gipangaday uban kay Jay. Gaga! Gaga na kung gaga pa. Pero nahuna-huna ko lang. Nga dili madaghulga si Jay. Ayaw kong i-appeal sa mong kabuang. Ug ako'y mapatay na tong butsoy at tubangan na ng Jay. Murag, nakasuod naman mi din ang dapita. Nakasuot ka din hikap? Oh, Anastasia, ni atong nawa ka. Nagsakay mi ni atong motor. Ug akong tanod ang nagmaniho sa motor. Kamutong nagsakay sa motor? Nakakita ka? Mautong ikayo na nga nakaikyas kog gikan sa kampus sa amahan ni Wena. O niya nga nung wa ka man manawag. Wa ka na makailan ako. Tungod sa kahadlok nga nangita sila nako. Kutob sa sakinan nga akong madungog. Mudali kog tago. Mo'y hinungdan nga sa dihang nakadungog kog under sa motor. Dali kong mitako, Kap. Nakasiguro ko nga kami tong imong nadungog. Kay mao to adlaw nga nahibalik ka sa atong barangay. Kaanukon. Kung nakita ko dayon ka mo, Kap, tingali. Dili ko maglisod-lisod sa pagpauli. O niya unsa man dool na lang dinhi ang ilang kampo. Ay, muhunong ta sa unahan. Unya maglakaw na lang ta. Pani, may nasagap kong balita sa barangay hall. Ha? May tungod sa unsa na karon? May tungod ni Dayan. May nitabo sa kong pagumangkon. Kauban siya sa kapitan. Mga to sila sa headquarter. Unsa? Dali. Ora titiri. Kaya madunggan to sa kumanghod. Maghisterika la sa to. Maubitaw ikaw mo akong gipangita. Nauhay tas pag-abot, Rol. Nakalakaw na sila si Kap ug si Dayan. Kauban ng mga pulis ug ang mga ahentes pediya. Maulagi, may kauban pa silang reporter. Wa ka ba mangutana asa sila? Military secret. Dili sila magkatugan. Gipangunayan kid pagluwas ni Dayan si Jay. Nganong miuban man sab si Kap? Natural! Taga-barangay nato ang ilahang target. Og mo ito sa kapitan nga siya mo ay makadakop na ulas ko baredo. Rol, blog. Oh, mikubam na kong dugan, Rol. Sapadya, uy, Lagi. ganun kulbaan man ka. Kauban nila ang mga pulis ug ang mga ahente sa PDEA. Kay ba ka na ito mga tawaan, no? Mapatay sila. Mga kriminal sila. Aw, may dang armas masab ang mga pulis. Ingon man ang mga ahente sa PDEA, di ba? Oh, hinuon. Way armas sila si Dayan ug ang kapitan. Oh, Karol. Ato ni tawag ni Miloy, ho. Ayaw yun sulti ang akong manghod. Kati kung sa'y mahitabo niya. Tingalig, muapa siya nga dili mo pahibaw na to. Muapa siya? Katultul dahil siya. Kay bawo ka bitaw ni ato babayhana. Basta may tungod na kari siyang anak. Dili man gana. Dili mahadlok. Okay. Okay, sige pa ni. Tak-omon ko ang akong baba. Oh. Wala kita! Wala tayo buhaton! Doy. Ambot. Wala ko masayon kung sa'y ato buhatan, Karol. Dali. Asa man ta? Adto ta sa kapilya. Mag-ampo ta dito, Fanny. Aron nga magbalapuson ay ilahang lakaw. Putangin yung mga mata. Kap, layo para ba nga itong lakaw? Ayaw kabala ka mahitungod na ako, Anastasia. Anad na kong ginakaw. Ikaw hinuon mo ako gikabalakan. Kaya na ko, Kap. Ang importante maluwas ko si Jay. Oh, gihigog magidayan ni mo si Jay, no? Dili ko mauwaw mo ang anak, Kap. Nakita ko sa iyang kamatinud-anon. Ug kauban ko niya sa iyang panaw. Ang iyang pag-unong sa akong kibuhaton may tungod sa kinaiyahan. Ang paghigugma ko sa akong isig katao. Higo na kay kamatuuran nga importante ko sa iyang kinabuhi.
Sa ato, ha? Makigminyo kagyo di ay ni Jay. Kung mo na gimbutan sa labang makakagahom, kinsa man ko mamulingi sa maong kahikayunan. Dili ka ha, makahasol sa inyong pagpuyo ang iyang inahan. Nahibaw kagyo nga, nagdumili pagdawat si Roseng sa inyong relasyon. Kung kami gid si Jay ang nalatid sa among kapalaran, wa man tingali makapugong. Kanunay kong giampo nga matandog ang iyang kasing-kasingkap. Og dili na niya hikawan ang iyang anak sa kalipay nga, ari ra makaplagi ni Jay nako. Nakadaig ko sa kaligon sa inyong relasyon. Kung to aman si Jay kang wina, kung sa man madawat mo ba ang kamatuoran nga mahimong Unsa ka? mahimong natintal si Jay? Ang gikahadlukan ko lang, Kap, nga mahimong bunog na kaayo karon si Jay tungod sa iyang pagdumili sa tentasyon uban kang wena. Ingon ni Ana ang imong pagsalig ni Jay. Ingon anak, Kap. Kadali ko niyo libalik. Daan naman niyo akong gisugo, kamangho ni Jay. Wami kalaos busing. Unsa? Kanang may nakita may mga tao nga nagpaingon nga hey. Unsa? Mga pulis, kauban si Anastasia. Andi mara. Kinala mga damo. Musukol ta. Patay o buhi. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!